Pila man ang madawat nimo nga refund gikan sa developer panalitan ma-cancel ang kontrata sa imong pagpalit og house and lot o di ba kaha yuta. Sumapa sa Realty Installment Buyer Act gihanggaan og Masida Law. Kung ikaw nakadata na ngadto sa developer og duha ka tuig pataas, na kay refund 50%, 50% sa kretibok animong nabayad. Nilapas na ka og 5 ka tuig sa pagdata, ang imuhang refund dunay dugang 5% sa kretibok animong nabayad. Kini ang problema kung ikaw nakadata og ubos sa duha ka tuig. Hatagan ra ka sa developer og tagal nga sa sinta ka adlaw para mabayad sa imuhang datahan. Then di ka kabayad ana, padadaan ka sa developer og notice of cancellation. Og human sa 30 ka adlaw, gikan nimong na dawat ang notisya, makansilar ang kontrata. Wa kay refund. Kung ang imuhang bayad o nadatahan ubos ra sa duha ka tuig.